Palandong para sa Sabado. Ang atong ebanghelyo mga kaigsoonan, nindot kaayo ang mga mensahe nga atong makutluon sa banan. Ang nagsulat ni ini mi confirm na si Pedro gayon mao'y giila na mao'y ilang pangulo. Sa ato pa, kung giila si Pedro nga ilang pangulo, giila usab kini ni Kristo. Si Kristo mismo mitahod og authority within sa iya usab nga bundok sa mga apostles. Sa ato usab nga kaugalingon, dili ba ang atong katesismo mingon man usab nga si Pedro bayapon ang atong una nga santo papa sa simbahan. Mauni nga gitawag usab kita paghatag og igo nga pagrespetar, pagtahod, pagpaminaw sa mga kanaguan sa sipan authorities in the church, gikan sa ato ang Santo Papa, Cardinal, Obispo, mga pare o deacon. We have always to show respect sa ato authorities of the church. Ikaduha, ang Ebanghelyo mingon dili ang tanan nasulat sa Ebanghelyo o sa balaang kasulatan. Mauni, ang ato usap nga katesismo mingon there are two sources of faith, Biblia o kunya ang tradisyon. Ang tradisyon mingon mga practices nga ato ang giadap nga nakapalig-on usab sa tuwa usab nga pagtuo diha ni Kristo o sa atong Ginoo. Mauni, dili tanan ang nasulat sa Biblia ang tuburan sa ato ang pagtuo. Dulaw sa igingon, tradisyon. Ang maong tradisyon nakapalig-on usab kini sa ato apod nga pagtuo as source of our faith. Mauni, among lagi itong amahan, pili among karong pamalandong, agay kami kanunay sa iyong pagtuo, ang pagtuo nga makatun ka namo sa imong o sa amo ah, nga kaluwasan niya sa imong gingarian sa Diyos.